Gusto pa mong maghumili ko? Kuwang paning humili ni Kristo nga taas-taas man gini. Mga igsoon, ato lang gining humilihan. Familiar man kay mo aning maong istorya o maong account sa Bible. Ang ako lang idugang isip pagpahaom ani sa atong kinabuhi nga dinhis kalibutan duha ka buok ang atong sundon nga batasan. Ang batasan sa makasasala o ang batasan sa balaan nga tao. Asa man mo ganahan mo sunod? Sa makasasala nga batasan o sa balaan? Kinsay mo sunod sa balaan? Taas ang kamot. Balaan ba nga batasan? Kinsa may mo sunod ani? Taas ha? Murabag proclamation rally ba? Nagrally maron ang Ginoo. Kinsa may musunod sa di na lang ko mangutana. Katong wa mo isa, gasunod gyud to sa makasasala nga batasan. Saman? Okay mo ana? Sige, tagaan na to laing chance. Kinsa ang musunod sa balaan nga batasan? Taas sa kamot. Automatic na ha. Katong wa mo pataas, mga yawanon mo. Nung sa may mahitabo, inig subay na to aning daan sa sala, sama aning anak nga mausikon. Muna ang kanisang daan padong sa kabalaan, lisod kaayo, maghilak ta, uwaw kaayo, uwaw. Ang tutok pa muna ko. Unya, unsa may ending, porte ginong uwawa, ang iyang sinina, portinang lugawa, iyang naong, portinang batia, niya padung siya nga ila, pag-abot niya dito, unsa may ending, tungod atong iyang pag-antos, nga gipugos ginyag subay ang bati, uwaw, sakit nga dalan. Layo pa siya sa ilang balay, gigakos na siya sa iyang amahan. Nindota no? Gisuluban siya nindot nga bisti, sing-sing, sapatos, giihawan pagyud og pinatambok nga nating baka og nagpista sila. Nagsayaw, nangaon. Asa na nindot na dili. May lang muskaon. So, og mosunod sa tas Ginoo kanang dalan sa kabalaan, ang sinugdanan lisod, pero ang ending porting nindota. Kaya asa man mo gustong magsugod, sa lisod nya mo ending og nindot, o sa nindot ang sugod nya mo ending og bati. Asa man mo ana? Kana. Muna, lisod kayo ang pagpalit og slot. Kinahanglan jud ka mo kuot sa imong bulsa nya, labi na gyud kuwang ka kay habal-habal driver, labandira, or sari-sari store imong tindahan nya, mo palit yung kag slot para sa ato dinhing simbahan, lisod. Pero iniguman ni mong palit, pastang nindota lagi, putlan ko kag suga. Okay, unsa pa may ibayad ni mos kurente nga imo na manggi palit og slot, di putlan kag suga. Unsa may sunod mahitabo, kanang imo mga anak, wa na nay TV, wa na nay cellphone, wa na sila'y computer game. Di magsige na mo istoryahanay, ma, ang ato laging suga naputol sa paitan ning wa natay computer maoy, wa natay kuan siya. Kita na lang koy magtabi-tabi. Ang imo sang bana di na sana magsige ditong tan-aw ato mga porn katubang TikTok ba nga yang kalingawag tan-aw. Ana na siya magsigtotok nimo o magistoryahanay na mo. Nya sayo na kay mo matug kay nganuan. Ngit-ngit man. Sayo kay mo matog. Ang resulta lagi, healthy pa mo, united pa, unya, linaw pag yun. Awa mo kay nung atong panahon nga wala pa ning mga kurente, wala pa ning mga gadgets. Pagkanindot sa atong kinabuhi, simple kay kinabuhi. Manihapon alasay sa hapon, nya magrosaryo dayon ini ka humagpanihapon, nya mga tog, nya mo mata na sagsayo, ngit pa mata na, tuanay nang laba, tuanay na nilhig, nya mo adto dayos uma. Ana,
Pagkanindot, tanawan ni karon, dagko kay mga eye bags ang mga batanon. Ngano man, tungod anang wa nay hapitog, sigig yung tanawan ng cellphone. Wa nay tagdanay, di na gani magdungag kaon, di na gani ganing karosaryo nga magdungan ang pamilya. Nag-iyahay. Tanawa ang ato mga batanon, siging premarital sex, kay siging tanawa na mga porn diha, na kondisyon ang hunahuna, sige excited na kay mubuhat anang kalaway, kahilayan, nga mo'y gihimo diri aring batanon sad nga anak. Yaon sa may ending ka ani, dili ka kasakit, dili ka kapag kabungkag sa pamilya, dili ka pagkahagba sa atong moralidad. Tutok lagi mo nako. Mas may pagputlan kas Korinte kaysa maputol ang imong relasyon sa Ginoo. Muna diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon gid diri si San Pablo, pakig-uli mos Ginoo. Gihigugma kay tagmais Ginoo, pakig-uli mos Ginoo. Nya unsa may mahitabo kung makig-uli tas Ginoo? Sama diri sa mga Israelita, 40 ka tuig silang gaantos, gabaktas didto sa disyerto, kuyog sa Ginoo, kuyog ni Moises. Pag abot na gyud sa saktong panahon, gibutang na sila sa yuta nga gisaad, daghan kayong pagkaon, mo to pagsugod nilang kaon, nawa dayon to katong mag-uwan nga mana, tong nipis nga pagkaon nga murag simbolo ani atong Eucharist nga kanon. Nawa ngano man nipis man to, karon gakaon naman sila og produkto sa yuta nga gihatag sa Ginoo. Tagaan tag nindot sa Ginoo. Muna tanan nga namalit dinhi sa atong slat, wa gyoy nagmahay. Pulos gid sila nalipay. Naagoy uban nangamatay na lang. Malipayon lang yapon. Daghan kayo Stage 4 cancer, isa palit kong slat, basin pag maayo, pag humagpalit, patay na hinoon. Pero malipayon. Inigmisa gud nako dito, na may pipila akong namisahan, muingon gud na ang akong gimisan, Pader, idol biya kay kaani niya Pader, sige ginisiyag palit og slat, hangtod na gud naghingutas na Pader, muingon lang gyapon, paliti kog slat ditong Pader ha. Piyong dayon patay. Hain ka turon siya gibutang sa Ginoo, no? Siguro gyud ko, layo pa to siya. Gitagbo na to sa mahal nga birhen. Gitagbo na to ni San Vicente Ferrer. Kay mo ni ato mga project din kuyog pa gyud si Kristo. Nya gigakos din to siya. Insahay naman imong sinilas. Akong gibaligya nyor kay gipalit na kog slat. So diya, taga sinilas. Kanang langit don nga sinilas gyud. Taga siya. Asa mang imong diha man kay sing-sing katong inyong wedding ring siya. Ako gyapong giprinda nyor kay gipalit na kog slat para matukod in taon ning mga kuan sa San Vicente Ferrer. San Vicente Ferrer, kuhaan ka ditong wedding ring nga kadtog yung gikas langit. Nga mura magkuwang mo sa pagto sa konsulti. Tinood dili. Tinood yun So ay ninyo kamatay Ighuman ninyo palit og slat. Sa mga batanon sa diya, akong nagsigig simba, wa noy uyab. May pananang kasigig lakaw-lakaw dia. Mga bati ra bag naong, uyab noon. Ako noong arang-arang og naong, wa gid noon. Ako biasa nang gibati sa una. Don't worry, pariharata. Ay, relax lang. Makauyab ra lagi ka. Sa dipa ka mamatay. Nabita magsigig tinulisukay nga ikaw kawatan, maingon sa tungkol sa ikaw mo ikawatan. Nya kitang tanan pulos kawatan. May pag maginang kunay ta, ako kawatan, ikaw isa kawatan sad. Anao na to, pagsulti. Mabitan na din ismisa, wa tay tulisukay. Unsa may ato inigsugod? Ang akong dakong sala. Di ba? Maana man ta. Di man kami na imong tupad. Ang akong sala, ang imo sad mas dako sa ako. Ang imong sala, kinadak-an kaysa ako. Di man ta mo ana. Inangkunay lang ta. Akong sala. Lisod ba yan na himuon? Pero suwayg himo. Di ba naada yun ang kalinaw, katagbawan, kauswagan, kay magkahiusa naman ta.
Di naman ta magsig-away, maghinatagay naman ta. Ang nabitang mo libot-libot ko dinhi, bisag asa ko maglibot-libot, tibuok Pilipinas, libot-libot ko, common ginang senaryo, daghang mo parking sa karsada. Unsa man na? Nangawat ka sa publiko at tubangan sa publiko. Gikawat na nimong lugar nga imong giparkingan. Di ba? Nya makapauswag na nato nga ang gisiminto o giwiden sa atong mga kaning kwarta nga publiko sa atong taxes nga giwiden ang karsada, ikaw rang usa mo parking diha. Nya imo na ginang angkonon, di ginani mo paagian kay ikagi mo parking diha. Nangawat ka ng lunaa. Pila man ka square meter ang ma-occupy sa sakyanan? Pila ka square meter? Ambot lang ninyo, ako'y sakyanan. Tingali di gina mo minus sa 2 ka square meters. No, wagi siguro tulo pa na. Ay butang talag, 3 ka square meters ang nakuha ng imong kuan. Pila ka milyon nga sakyanan karon, milyon naman, pila ka thousand siguro kasakyanan ang naaron ga parking sa mga publikong agianan. Sige, ipha. Nya i-times na sa square meters, nya mag-average lang ta kay kuan man na, along the road man na siya, prime lot man na, labing minus tag 10,000 per square meter na. 10,000 per square meter. Nya kung mangawat kag tulo, nangawat na kag 30,000 square meter as 30,000 sa atong panudlanan. Kay ang gagasto ana ang ato mang panudlanan, i-convert kuno na into how many Filipinos nga nagbuhat ana pagkadakuan natong alkansi. Wa ka magbuhis ana, wa sa ka pero imo ginang giangkon masuko pagani kag badlongon. Yang nag-angkon ra ba mga opisyal sa barangay, opisyal sa lungsod, pari sad usahay. Lay minister. Oh. Ako lang yung gisgutan ba? Kay basin og nabutaan tang di na ta ka maong muangkon sa atong sala. Ang anak nga mausikon sa dihang ni angkon siya siyang sala ni bunga og pista sa iyang kinabuhi. Kita sa dunta mag-inang kunay tas atong sala. Sige, lingian ang imong tupad. Isulti ang imong sala niya. Sige. Sige na. Ready? Go. Sige na. Oh, wa manglingi. O, tanawa. Mga buangon mong dagko. Ika pa din, wali ka mulingi. O, niya lang ta mag-istoryahanay dong. Layo-layo. Kamong mga bana, ay lang din niya, kay makabati ng imong tupad. Iguli sa inyo, isulti imong tanang sala sa imong asawa. Congratulations kung imo nang buhaton. Mura jud kag maibtag tunok. Oh, kay karon imo pa man ang gitago-tago. Peligro man kay nagmahibaw-an. Isulti ra gud nagdaan, di ba? Mura kag ibtag tunok. Kamo sang mga asawa, utro ra ba sa mga buangon? Kanang sulti sad mo sa inyong sala ngadto sa inyong bana. Ang tanan gyud, ang tanan. Isulti. Isipan ang inyong bana nga maunay pari. Ana. Nindot kay inyong bation. Matamparusan ko ka usahay. Pero inigtamparos bunga sa imong pagpaubos, ang mupuli ana ang hapuhap sa kamot sa atong Ginoo nga muhatag nimo og tinuod nga kahupayan. Matud pa ni Kristo, blessed are you who mourn, you will be comforted. But nos amo mo tuo ani akong gipangyaw-yaw, sige na. Nindog na ta.